Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday magkiguban kaninyo. Diring laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw ka na mahigala nga Martes og pitsa 18 na, buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Duha ka mga low pressure area kon LPA ang gimonitor karon sa pag-asa didto sa Luzon. Straight to the Ang point. usa naa sulod sa Philippine Area of Responsibility adunay high chance nga mahimo nga bagyo. Samtang ang usa nga naa sa gawa sa PAR dunay medium chance nga mahimong tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dakong bahin sa Metro Manila gibahaan gihapon. Kagahapon subay sa ulan nga nilanat og halos 5 ka oras. Duha ka mga LGU nga nipatuman og work suspension og ni shift una sa alternatibong paagi sa pagklase karong adlaw tungod sa daotang panahon. Straight to the point. Apil sa gisuspenso sa Senado mao ang impeachment trial karong adlaw ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Suspenso una may galang impeachment trial kay bida ang nature gyud, ang Ginoo og ang nature mahigala mo'y mapahinomdom nga kani mo'y unaha ang problema sa flood control. Wala bisag unsaon pag-ingon nga move on na ta sa flood control. Ha? Dili maka-move on ang katawhan kay ang nature man mao mahigalay mo pahimang no nga ayaw ninyo kalimti. Yagi tanay kato katawa mahigala kay daw gisungog mga kaigalaan ang mga congressman aning mga senador ang administrasyon ni Presidente BBM sa kadako mahigala nga nausik nga kwarta labot mahigala sa flood control project. Straight to the point. Nga wa magkadimao mga sukit tig paminaw. Tagatarig pagtagad lumutaga mahigala no kay grabe kadakong bahin mahigala sa Metro Manila ang gibahaan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad lumutaga sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya, naunsa bang hitaboa mga kaigalaan nga si Congressman Benny Abante iyang gipasangin lang nga sige na nagbabaha o nagsigig baha suko siya nga ngano nga si Sara Duterte tua mahigala nagsigig adto sa gawa sa nasod. Si Sara mahigala mo iyang gipakasa aning baha. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Rest of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist,
and Best Public Affairs Anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday magkikuban kaninyo. Dining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw ka na mahigala nga Martes og pitsa 18 na buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Duha ka mga low pressure area kon LPA ang gimonitor karon sa pag-asa didto sa Luzon. Straight to the Ang point. usa naa sulod sa Philippine Area of Responsibility adunay high chance nga mahimo nga bagyo. Samtang ang usa nga naa sa gawa sa PAR dunay medium chance nga mahimong tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. At tanig pagtagad butaga mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dakong bahin sa Metro Manila gibahaan gihapon. Kagahapon subay sa ulan nga nilanat og halos 5 ka oras. Duha ka mga LGU nga nipatuman og work suspension og ni shift una sa alternatibong paagi sa pagklase karong adlaw tungod sa daotang panahon. Straight to the point. Apil sa gisuspenso sa Senado mao ang impeachment trial karong adlaw ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Suspenso na may galang impeachment trial kay bida ang nature gyud, ang Ginoo og ang nature mahigala mo'y mapahinomdom nga kani mo'y unaha ang problema sa flood control. Wala bisag unsaon pag-ingon nga move on na ta sa flood control. Ha? Dili maka-move on ang katawhan kay ang nature man mao mahigalay mo pahimang no nga ayaw ninyo kalimti. Yagi tanay kato katawa mahigala kay daw gisungog mga kaigalaan ang mga congressman aning mga senador ang administrasyon ni Presidente BBM sa kadako mahigala nga nausik nga kwarta labot mahigala sa flood control project. Straight to the point. Nga wa magkadimao mga sukit tig paminaw. Nakatanig pagtagad lumutaga mahigala no kay grabe kadakong bahin mahigala sa Metro Manila ang gibahaan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad lumutaga sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya, naunsa bang hitabo ang mga kaigalaan nga si Congressman Benny Abante iyang gipasangin lang nga sige na nagbabaha o nagsigig baha suko siya nga ngano nga si Sara Duterte tuwa mahigala nagsigig adto sa gawa sa nasod. Si Sara mahigala mo iyang gipakasa aning baha. Wa gyud makamention mga higalang Marcos. Atong pagtagad karubutaga mahigala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Senador Panfilo Lacson ni question sa ika-epektibo mahigala sa flood control spending nga gigahinan og 1.9 trilyones pesos. Limang kana? 1.9 trillion pesos ang gigahin alang sa flood control flood management program sa DPWH gikan sa tuig 2011 hangtod sa 2025. Straight to the Ang point. pinakadako nga budget ang 2022 ngadto sa 2025. Straight to the Grabe point. nga pagbubo mga higala sa budget sa flood control atol mga higala sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Straight to the point. Kata nagpagtagad lubutaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ni apay laing dakong problema nga angay hatagag pagtagad kay presyo sa mga produkto petrolyo mosaka sugod karong mga orasa. Ang gasolina mosaka mahigala og inguman ang diesel og ang kerosene. Straight to the point. Ang kanig pagtagad lubutaga sa mga kaigalaan sa itong pabanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Flood control program versus uncontrolled flooding mga higala mao ni ang angay nga tutukan mga sukit tig paminaw.
Straight to the point. Samtang dugang mga balita, 7.2 trilyones pesos nga proposed national budget gisugda na pagtuki sa House Appropriations Committee. Straight to the point. Og ang ato mahigalang dugang update may labot sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nga gipahigayon kagahapong adlaw. Straight to the point. Ato sa nihatagag pagtagad do butaga mahigala Senador Erwin Tulfo nasuko og namasangil sa rason mga higala nga ang witness ngano nga magbinisaya. Kung sabay na si Erwin Tulfo mura pag dili Bisaya. Di ba taga Davao man yung mga Tulfo day? Ha? Suko siya mga sukin tigpaminaw. Ha? Kaya ngano kuno nga sa pag-adto sa House sa hearing makamao man kuno mo Tagalog, mutubag mag-in-English, ha? Mutubag mag-Tagalog, unya ngano karon mo tubag og Tagalog, mutubag pag Bisaya. Ato ning sigutan ron butaga mahigala. Ha? Ato pamanuban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga sugutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yeah.